adlaw ni Mudra Kap. Oh, may adlaw po ninyo diya palito. Shit sa Kap. Sige ra, salamat ra. Sa iyo pas buntag na nag-inom naman mo. Kanang asin sila niya mo akap. Pawas ka lang ba? O pasakit sa kagahapon para makalimot. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako. Pa-chill-chill nga abot man nagmaghapon na inyong inom. Di man mo ana magundang. Matay kap. Unsa man puy labot nimo ani nga magsigimig inom nga wala man po kay tampo ani. O Kap, kung sa may labot mo ano imong gipalit og linon nga dili man imong kwarta. Oh, dili akong kwarta ang gipalit og limno ninyo. Pero kung magsakit mo, mudayon din mo atos barangay, mangayog tabang. Mangayo mo kinabang kay pa-ospital mo. Dili mi mga yog tabang nimo kap. Oy, O Kap, dili jud mi mangayo ni magtabang. Oh, dili mo mangayog tabang nako. Pero inyong mga asawa o inyong mga mama mo adto nako mangayog tabang, moingon dayon na kap. Tabangin mi kap kay akong asawa, akong bana, dalo na ko sa ospital kay nagsakit, himat yun na. Unungan na inyong inom ha. Sunod, di na ko gustong kita ninyo mag-inom mo diri ani dapli karsada. Public area niya. Pwede tamong dakpong tulo, pwede tamong prison dayon. Na naman ra mo balay kap. Tugaran naman amo ni. Di ka kadakop na mo. Mao na inyong pagtuo. Ganahan mo karon dayon dakpon ta mo. Undangan na ninyo. Undangon, di undangon. Taraloy undangon kun inom na to dire. Palatin. Usa. Patay lang makasulod eleksyon. Toy, butoy, alis agad. Oh, kap. May adlaw kap. Ngano man day kap? Alis agad. Ngano day kap? Kuwaring Dusmelo. Ayuda ni gikan sa DSWD. Tinod ka kap? Ako ani kap? O lagi para imo ana, mausab gaya kung una-una ron ako nang kwaon. Ila ka kap. Salamat kayo ni kapak. Tako na katabang sa kuwa ba. Ayo biya pagtabi-tabi dito sa inyo ha, nga giyatagan tika ko ayuda. Oh kap. Salamat kayo ni kapak. Aris ako kap. Sige. Ayo. Kadam ka naman ka kapila na nakadaog. udah ka. Yan di kay na tangsa kalaha ba. Grabe. Butag laha. Kadaog daga ite. Ako na sama be, kadaog pa. Naubag mo rin daw boy. Ay na pa nakadaog. Tayo on mag-isipan. Aw. Really tagaan mo din kap. Patar jud ko. Unsa ka toy? Mura man ka nakakita artista. Nakulangi namang guro ka toy. O bitaw. Daot namang guro ka toy. Wa ko nakuli, wa ko nabuang. Itagaan ko ni kapitan og 2,000. Anyo wa pa din niyo ko adi ay. Oo, manaog tagaan ko kapitan. Wala pa, apil ba di may ana? Oh, apil ba din mi ana? Oy, apil mo anak tanan ayuda na sa gikan sa DSWD. Nya. Nasuko man namo to si kapitan. Kay ngano man pud ko si kapitan ninyo? Nasoko kay gain naman me. Napatay. Stricto ra bagay na si kapitan og bayan og inom-inom. Pero wa pa inyong ayuda dito kay para naman to sa inyo. Tara, atong-atongan kay basin niya itong ibulsa, mura na batog na og kwarta. Taratin atong kuhaon. Mauna ni Ron. Maulaw man ko. Kamuri ko ha. Ikaw lang sunod-sunod ka na mo. Adto na ko ay naka 2,000 na ko. Ha? Na maulaw man ko. Ayo. Ayo, kap. Ayo. Tayo wala. Kap. Ayo, kap. Kinsa ko nang makasampit isog man kayo. Oh, kamo din ha? Adlaw ni kap. Kap. Oh, unsa may nakayo sa adlaw? Dali mo rin panalod kay gaulan. Ano yan tami kap? Kinanghatag mo na kagayuda sa pong barangay. Kinsa mapigasulti ninyo ana? Si Butoy kap. Tabian gyud ni si Butoy. Oh, nangatag ko kayuda. Pero kadtong nangalista ra. Kamo wala mo nangalista. Unsay wala, dili na mahimo kap. Oo kap, di na mahimo. Kay kanang kwarta ha, gikan na sa DSWD. Panghatag na para namo. Ug ganong dili mahimo? Nahimo na gani. Dili patagan sa DSWD ang mga taong sigig inom or nagsigig sugal. Usapod ang taga DSWD ang nanglista na. Dili ako. Gikuyugan na sila sa BHW dres atong barangay. Pero time pa. Ningon mo ganina nga dili mo mga tabang nako. Unsa man inyong gibuhat karon? Nangayo man mong tabang nako. Pagkabagaan ninyong mga naungsa, wala mo yung mga ulaw. Hoy kap, aron ka masayod.
Wala mi nangayog tabang nimo. Amo ra gikuha para namo. O kap, kuha na mo ang para sa mua. Kay dili man po na imong kwarta ha. Di ka man po na sa gobyerno. Giingnan gay tamong wala mo mga lista. Nganong mamugos man mo? Ay dili jud, imo ra gyud ang gibulsa ng kwarta ha ba? Di ka man to na sa DSWD para sa mua man to ng kwarta ha. Oh, imo ra nang gibulo sa kap. Mao di ay gapadako ka sa imong balay. Kay kanang kwartaha sa mga tao dili mo na ipanghatab. Urap kang kapitana ka. Aron mo masayo dili kwartas gobyerno ning gigastos sa akong balay. Ipadadaan ko sa akong anak nga tuwa sa Japan. Siya ang gagasto ani. Digid kap. Imog yung giugom ang kwarta sa mga tao, wala nimo gipanghatag. O kap, kurakot jud ka kap. Panlakaw na mo. Kay basig pandakpon ta mo ron pang prison ta mo. Di ka na mo iboto sa mga election kap. Wala ko'y labot og dili ko ninyo iboto. Wala ko maadlok. Panglakaw na mo. Kurap, kabaan ra jud ka. Kap. Mga matay unta ka nang manok ni ko kap. Nimo kap. Urap kang dako. Unya ikaw, unsa pa may mong giulat? Sunod-sunod ra man ko nila kap. Lakaw na. Wala ko ninyo. Kaya niya mabuhi. Kap! Tabangi mikap kay akong asawa. Akong bana. Dalo na ko sa ospital kay nagsakit. Himat yun na. Yay! Shout out! Shout out day ko ni Ronald Quintason o ni Rachel Kitani. Shout out ni mo pa nga. Yay! Shout out na ko ni Clarence Segundo ug ni Cristel Sirano. Eh, shout out ay ko kay Reben Padayag kay Okay, Marilyn Perez. Shout out. Dahil ko ni Dusty Man o ni Abigail Fuentes. Shout out. Shout out ko ni Clarice, si Rondo, o ni Libet Galang. Og moro to mga kabibo sa gusto magpa-shoutout. First thing nga mo-comment sa among bagong video nga i-upload mo ang among i-shoutout. And please don't forget to like, share, and subscribe. And click notification bell para ma-update mo pag nanapod may bagong video. Og moro to mga kabibo, always na ito inumduman ng Taong LT. Vivo! Ulan! Gaulan na.